Saluduhan ta kining wala nagpailang taxi driver sa Davao City nga daw ang health sa kadalanan, human nga dili lang sa usa ka pasahero siya nagpakita og kamaayo. Atong sayron kung unsa iyang gihimo pinaagi ining report. Saksi si Nico Manuta sa kamaayo ni ining taxi driver sa Davao City nga wala nagapaila. Kinihuman nga siya mismo nakasinati sa iyang maayong binuhatan. Sa iyang Facebook post, gisaysay sa call center agent nga si Nico nga padulong siya sa iyang trabaho usa ka gabii. Apan tungod kay nalapas na sa curfew ang iyang shift, naglisod na siya sa pagpangita og masakyan. Maayo na lang kay mihunong ang usa ka taxi ug gipasakay siya sa driver. Sa iyang dala nga 150 pesos, kulang kini kumubiyahe gikan sa padulong JP Laurel Bahada sa Davao City. Apan gipasakay gihapon kuno siya sa driver ug gani giuli pa ang 50 pesos aron do na pa kuno siya'y pangkaon. Murag kanang anghel bang kanang ta mo kuan gyud siya kanang sa ang kaning panahon na karon kuan sa mga tao mindset karon kay mag kuan man manigurado. Ang iyaha kay una niya kay di man ato ni masulbad kung magkanya-kanya ta. Sa comment section sa post, pipila na sabang nakasinati sa kamaayo sa susamang taxi driver nga wala nagapaila. Bugtong plate number lang kuno nga LAB 6047 ang ilang natiman-an. Matod ni Nico, kanhing taxi driver sabang iyang amahan. Busa dakong pasalamat niya sa taxi driver nga mitabang kaniya ug duna siya'y mensahe alang kaniya. Yeah. Kung nagtanaw makakaron kuan kanang tampingan ka sa Ginoo ta di ka magbago. Daghan pag mga klase nga tao nga pareha nimo nga susama nimo ba nga murag exemplary sa especially sa panahon karon ta good health permanente niya layo sa disgrasya ug mga sakit. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.